panaghugbong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan. Namugna kining sugilanon. Mahulag way nato karon. Ang ninatayo kahadlok sa katawhan nga nakasakti niining daw dili katuho ang panghitabo ug makalilisan na talan-awon sa kalangitan nagituo ang mana ang timailhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sukilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing kamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa padayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikablagang patay. Human may puso ang pinakakusog ng bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog na linong nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon diha sa tuo nilang kamot o agtang. Way makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod na mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong nagatan. Tungod sa nagkagabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suwa pag-ila sa Diyos nga labing gamhanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kinigdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ngayon bang kadlukan ang umaabot ta? Unsa kaligunan mo pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos? Dili magkinimatay o di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o gumaabot pang magkalilisan na mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag, gibugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Bawi, nga bisan unsa pang atong estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan, kay nakita man kini sa Dios nga labing gamhanan. Ug karon, ano ang laing sumpay na itong sugilanon sa kahanginan? Ang kipadayag. Hello? Hello, Daddy? JR? Ikaw? Buhay ka? Buhay ka, anak? Yes, Dad. Ako kong buhi. Tabangi ko, Dad. Luwas ako. Hain! Hain ka! Hain ka, kaya nahat ka! Luwasod ka! Hain ka, JR!
Rami! Rami! Ram! Ram! Pagmata! Rami! Ram! Uy! Rami! Ram! Sheila, Anong saman ka? nagtamko ko. Buhi ko na sa GR. Unsa? Indaw sa Sheila. Bahinon ko. Nagiseran ko siya nga nagtamko ko na GR. Dahil sa kundamko ako siyang buhi. Nanawag kong nagpakitabon ka na ako arulason. Kinuha ko. Ganong ingon manini nga akong gidamkuhan. Yes, Dad. Dako kong buhi. Tabangin ko, Dad. Luwas ako. Murag nabati ko pa ang tingog. Dahil sa kundamko nga nagpakiluwi nga tabangan ko siya. Ug luwason. Diyos ko. Kung siya'y buti pa sa buti ni. Ganong nagdamgo kong bahin ni GR nga ingon ini. Nga naman. Ayaw hatagi og ihong gibugaton ang imong damgo bahay ni GR, Rami. Father Nestor. Pero, sa may but pa sa buti ni. Ganong, Dili imposible nga magdamgo ka kayo ni GR. Kay mo siyang anak. Gawas pa. Kalit kayo niya pagkawa nga hangtod karon. Mudool na sa napo katuig ang milabay, sukad siya mawa. Niwa gani ninyo mahibaw eh. Niwa yun kamoy nakita nga timailhan nga magmatuod. Nga hangtod ninihigayo na. Buhi pa bagyod siya o patay na? Father, Ingnon na lang nato ni Inis pagsabot. Nga maybe nagpaampo siya alang sa kapahulayan sa iyang kalag. Nga tingali, wa kini mahimutang tungod sa kakalit sa naitabo niya. Nila nga mga pasahero sa 737 flight P117. pero mangutan ako, Father. Ewa maginakita nga konkretong timailan o ebidensya nga si GR ug ang tanang pasahero na itong namising aeroplano nga sila patay na. Imposible bagod nga hangtod nilang higayon na buhi pa sila. Rami, Ang kunon ko ni mo personally, hangtod nilang higayon na wa lang yapon ko makadawat nga wa na si GR nga patay na siya. Nagtuo pagyapon ko nga usa na nakadlaw mabalik sa kanamo ni Sheila nga nakong buhi. Rami. Bye, Father Nestor. Bye, Rami. Pagamping sa imong pagmaniho. God bless. Thanks, Father. Iyan na gyud nga giangkon. Nga hangtod karon. Wa pa gid madawat sa hingpit ang paggawa ni Gian nga ilang anak ni Sheila. Way makabasol niya kung nganong ingon ini ang iyang gipati. Tungod kay bugtong nilang anak si JR.
Pila ni mo, Rami. Usara na ka damgo. O kay damgo, dili ka tinuod. Kaya kada bunga lang sa imong paghikato. But, ma'am, lahi kining gibati ko ron after sa mong damgo. Usabay bote mo pasabot. Oh, Ma'am Hilary, Unsa, Rami? gibati na ko og nagtuo ko nga buhi pagyapos sa GR hangtod na higayon na. Rami! Sa man may suod sa utok kay Rami. Tungod lang sa mong damko, di conclude na siya buhi si JR. Bullshit. Kung baon na may suod siya una-una, unsa may iyang sulod nga buhaton. Buhi mo ba siya mga lakang aron niyang may bawaan kung hain si JR? Nabuang na kining anak ka. Nabuang na gini siya. Mao ba, madam? Tungod sa iyang giingon naglagot ko. So, kay mao man kini ang pagtuon ni Rami tungod lang sa maong damgo. Nagpasabot lang. Nadula sab siya'y musunod o himuon nga mga lakang Madam Hilary. Aron nga iyang mapamatudan nga husto ang iyang una-una. Dili ba? Dayag na lang nga mogid ka na, Chiyo. Na problema ka ba di ay, madam? Wa ko ba problema ini kung kabahin sa tong pundok. Pero nabalaka ko mismo sa kong anak, ni Rami. Napadlantawan kong mag-usik na sa siya mga higayon sa pagpangapkap o mga informasyon aron iyang ma-prove nga paggawa ni JR. May koneksyon gud sa atong pundok. Dili ba? Ikaw naman ang ingon, madam. Nga mahimo makagather siya og mga reliable informations about nato. But to prove nini, dili siya makahimo. Nga sa atong kalambikitan nini, dili siya makapamatuod. Ug ang tanan ng mga panghitabo karon bisan asa nga suok sa kalibutan. Planado. Nasubay og nahal ay nagdaan sa atong giladlad na nga mga agenda gikan sa sinudanan pa. Bisan wala pa kita. Dili ba? Nga iyang inahan, nga anak na ko si Rami. Natural nga ako kining pagkabatiyon. Pagbati nga so sa katinuod nga inahan, ngadto siyang timahal nga anak. Madam Hilary. Ug dili ko kini kalimot. May mga higayon yung nga dag-on ko sa mga pagbati. Apanilom sa atong mga saad o di panumpaan pinagi sa tunduko. Kinahanglan yung ipatigbabaw ang kaayuhan o katumanan sa atong nahanay nga mga katuyuan. Bisan pa man, kung magkahulugan pa kinis kaalautan sa atong mga mahal sa kinabuhi na sumpat ni ini. Good morning. Kadite, nagkoy remind ninyo. Dagan ko og atimanon karon sa opisina. O mamaliw lang ko sa pagbaliban ni bisan kinsa nga mangitan ako, okay? Okay, sir. Thank you. Hello, sir. Mas magkahigayon ko kung anihin mo sa opisina. Kasi dito sa bahay, kinasisila nga vigilant o observant kayo sa mga lihok. Ilabi na sa pag-explore o pag-research sa mga butang nga hangtod karon. Huwag matubag bisan sa kadugay na sa mga panghitabo.
butang na until now, naghatag lagyapon ka na akong kahasol o kalibog. Deep underground military bases. Connected lang gihapon nining giingon nga conspiracy theories. Ug niya mga link nga related nini. Refers to conspiracy theory that children being trafficked by the God sa mga gyapong puntok. Interesado ko ini. Children being trafficked. So yan kung po pinugtagsa-tagsa ang mga related link nini. Tingali ba'y magkuha ko ng mga informasyon kung buhat balang kiniso sa content writer o tuna bakil kamatuoran. Dili mahimong dili kumuhatag o kigayon sa pag-apil sa mga general meetings, mga sakop sa pundok ni Mr. Secretary General. Kay may labot sa moabot ng project ang iskutan sa mga meeting. I mean, sa lain na sab nga pandemic kung plandemic. Okay, Mr. Secretary General. Thank you. Bye. Ato pagahimon sa Japan ang mga tigom sa tanang kadagkuan o kinahanglan niyo kong mutambong. Balik pagtawag ang Secretary General. Sa Central Command ni last time mo nanawag sila na ako related sa mga gipanghimo ni Rami nga akong anak. Kuno animal. May kibuhat na sabka nga nilipayo si Rami. Tuna sa kagat. Kasama at ang lain pa mga sumpay ni pinalahi o labing bagong sugilanon sa kanginan. Ang Kipadayag. Si Walter Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and Effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording Engineer, Lloyd Gabiana. Hangtod sa susunod ngayon, nagkasalamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.